Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Hello, kumusta? Mayong adlaw karatong tanan. Welcome na usab sa atong pagpanag-uban. Ang hinaot ko nakas kapiskays panglawas o salamat sa imong kakugi sa pagtuon sa sulat ni Pablo ngadto na sa Roma. Ug nasayod ko nga daghan kayo nga mga espirituhanong nga leksyon nga imong nakuha sa atong pagtuon. Ug karon niya nakita sa title nga ang pagsimba sa apostol. Makita kini sa Roma 11:33 ngadto 36. Akong basahon ang pulong sa Dios dayon man ako mabasa akong isaysay kini kanimo, no? Roma 11:33-36 o ang kahilabihan gayud kadagaya sa kaalam o kahibalo nga iya sa Dios. Pagkadili matugkad ang iyang paghukom ug pagkadili matukib ang iyang mga paagi. Kay kinsa ba gayud ang nasayod sa unahuna sa Ginoo o kinsa ba iyang gihimong magtatambag. Kinsa ba'y nakahatag kaniya gasa aron kaulian siyang balos. Kay gikan kaniya o pinaagi kaniya o ngadto kaniya mao ang tanang mga butang kaniya ang himaya hangtod sa hangturan. Amen. Mao to ang pulong sa Dios, no? O karon niya tas pagsaysay, no? Tataw mga igsoon, no, nga grabe kalawom kini nga mga panultihon. Bisan ako mismo mga igsoon nga naminaw niini kayon ko nga talagsahon kining puong gani murag medyo lawog ang ibuti pasabot niini. Sa una lang nga pangutana, no, sa unang bukas niini nga atong gibasa karon sa Roma 11:33 mingon siya nga pagkalawom, no, ang kaalam kahibalo, no, ilabihan gayud kadagaya ang kaalam kahibalo sa Dios, no, dili matugkad. Mao lagi ni di nato matukib ang iyang paagi. Kay matod pa sa versikulo 34, kinsa bay nasayod sa naonas Ginoo? Kinsa bay iyang gihimong magtatambag, na? Aduna bay tawo nga gipangayo ang tambag niya? No, kinsa bay nakahatag sa Dios nga angay niyang basulan, no? Kinsa ang Dios ba nagsalig sa tao? Wala, no? Tataw maigsoon nga ang Dios wala gyud, dili gyud nato siya matugkad, no? O ato na lamang ang pagpaubos o pagdawat sa iyahang mga kagustuhan, no? Dili man gyud ta sugakod mga igsoon sa pagtupong adto sa nahunas Ginoo. Mo nang giingon diri sa katapusan mingon siya sa diri sa 36 mingon siya nga kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug ngadto kaniya mao ang tanang mga butang. Apastila, no? Medyo bugat gyud mga puong. Gidayeg, no, ni Pablo ang labing balaan tungod sa nagtubong kadaghanon sa mga magtotoo sa ubang mga katawhan o iyang gibating kabalaka na hupay tungod sa nagdagayang gugma sa Dios. Gipadayag niya ang iyang kaluoy ingon man usab ang iyang silot sa mga masinupakon. Nasabtan ni Pablo sa gugma sa labaw magagahom, gidawat niya ang iyang pamaagi maong nagmahayag siya og namulong nga ang Dios dili nato masabtan sa atong tawhanong panabot. Musalig kita kaniya ug ibutang nato ang atong mga pangunahuna ubos sa iyang kabubuton ug ubos sa iyang mga pagpadayag. Kani makita usab sa ubang mga bahin sa kasulatan diha sa Isias 40 ngadto sa 40:13, Isias 45:15, Isias 55:8-9, Roma 11:33, no? Bahin sa kanabang paghisgot nga lisod, no? Tupngan ang mga lawom o taas, no, na lawom sa kalawom sa kataas dili masukod nga kahibalo sa Ginoo. Mana nga kaning mga filosofiya, mga teolohika daghano nagisungag man ang ilang mga pag-isgutan diha, pero tinuod mo igsoon diha ra gyud sa pagpaubos o pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo masabtan nato kini mabutanga. Kay kung sa ato-ato lang posible pa nga muyabag ang atong pagsabot. Busa bulahan kadto nagsimba sa Ginoo nga matinud-anon. Nagdayeg ug nagpasalamat kaniya tungod kay iyang giila ang labing balaan nga tuburan sa iyang gugma. Ang espiritu sa kamatuoran ang bugiya kaniya ngadto sa pagkabalaan o pag-ila sa kadato sa espiritu uban sa
mapuslanon nga gasa. Sa ikaduhang bahin sa iyang pagsulat, no, miabot si Pablo sa katapusang disenyo sa iyang pagtuon, no. Iyang giangkon ang pagmagahi sa mga katawhan ni Jacob, giila ang katuyuang nagpalayo niini mao ang ilang pagkadili matinuhoon, no, o pagkamasupilon sa kabubuton sa Dios. Kini nga kamatuoran wala gitago ni Pablo. Sa samang paagi giawhag niya ang mga magtutuong nga mga Hudyo sa ubang mga tao nga mga matarong, no, sa Roma, nga ang Dios mudawat kanila pag-usab tungod kay walay katapusan ang iyang grasya. Hinuon ang Ginoo nag-awhag sa mga Hudyo pinagi sa pagpag-o unya magpakita sa ilang gugma o mapaubsanon, pakita silang kaputli sa ilang pag-alagad, no, o nagagiya kanila ngadto sa mapuslanong pagpangalagad uban sa pagtinabangay o pagtirod-anay. Apan ang kamatuoran sa kaysayan sukwahi sa gilauman ni Pablo, no. Si Pablo mismo ang unang biktima sa mga paglutos mga Hudyo. Siya mismo, no, ang unang biktima sa mga gihimong paglutos mga Hudyo. Labi na kay si Pablo mismo giputlan siya liog, no, dito sa Roma tungod sa ilang sayop nga pag-ilas kamatuoran. Ang si Apostol Pablo mismo, no, ang matod palagi gipatay dito sa Roma. Nasabta ni Pablo ang ilang dili maayong pagbati batok kaniya ug nagapadayon siya sa pagsanyaw sa espirituhanong kamatuoran ngadto na sa mga Hudyo. Sama sa gipadayag ni propeta Isias kabahin niini iyang gisulat, makadungog sila apan dili makamati ug dili makasabot, ug makikita sila apan walay makita ug dili makamatyag tungod kay ang makasing-kasing nini tawhana dili na makasabot, ang ilang mga dalunggan dili na mamati ug gipiyong nila ilang mata, nahadlok nga makita sila ug makabati, nahadlok nga maabli ang ilang kasing-kasing ug madani ug makabaton sa akong kaayuhan. Usa kay ninyong mahibaw-an nga ang kaluwasan sa Dios gipadangat ngadto sa mga hintil ug mamati sila niini, ug tapos siyang namulong niini namiya ang mga Hudyo ug naglalis kabahin niini. So makita na to nga kini nga hisgutanan naa kini sa mga buhat 28-26, no. Nagpabilin si Pablo sa prisuhan sa Roma sulod sa daghang katuigan tungod kay gihukman siyang bilangguon sa Hudyong konseho. Ang mga Hudyo mismo mao'y nagbiktima kaniya, no. Resulta sa ilang pagkamasupilon o pagdumot kaniya, gipadala si Pablo sa Roma din mismo si Caesar ang mihukom kaniya. Makita na to kanas mga buhat 27 o padong na sa 28. Mao lagi si San Pablo nahimong binilanggo dito sa Roma o matod pa sa kasaysayan na dito siya gipatay, giputlan sa liog. Mao ni pipila sa mga Hudyo sa Roma, no, dituo sa giwali ni Pablo. Uban nagmagahi gyud, ang uban mo pay nag-influensya sa pag-influensya sa uban nga hukman intawon ang baong apostoles ug mao nga siya didto gid sa gipatay. Sa kayugot sa mga Hudyo batok sa apostol sa mga hintil miabot sa iyang kinutuban apan ang iyang sulat ni kuyanap ini, no, nga way nakababag. Tinuod gipatay si Pablo dito sa Roma apan ang iyang sulat, no, ngadto sa mga taga Roma nahimo kining buhing saksi usab, no, sa tibuok kalibutan ug hantod karon ginabasa pa nato, ginatun-an pa nato igsoon. Daghang salamat igsoon, no, nga ikaw nagpadayon sa pagpaminaw niini. Mag-ampo kita langit nun nga amahan gisimba kanamo karon uban ni Apostol Pablo. Giisa namo imong pangalan tungod sa imong gugma o kasuko. Gidayeg ka namo tungod sa imong kaluoy o pagsilot. Malipayon kami sa imong malamong pamaagi, patinud-anong grasya. Labaw pa kaming magpasalamaton kanimo tungod kay gitugyan mo kami ni Kristo aron mahimo kaming imong pinalanggang mga anak. Amen. Dunay mga pangutana igsoon, unsay pasabot sa kahugpungan kun unsay pasabot sa kahuknganan sa grasya ug sa kaalam sa Dios. Diya pala ang pangutana, unsaon pagpabilin sa pagkamatarong sa Dios kung siya mismo ang nagpagahi sa mga piniling katawhan ug sa kaulahian iyang dawaton ang balaang nahibilin ug sila ang pilion sila sa tanan mga kaliwat ni Jacob.
medyo may pagkalawom nga mga teolohikanhon nga pangutana kini igsoon. Apan bisan pa man nindot gyapon kini nga tubago, no. Unsay buti pasabot sa kahupnganan sa grasya o kaalam sa Dios. Unsa bay hinungdan usab, no, ngano makaingon ta nga matarong Ginoo nga siya man ang magahi sa piniling katawhan. Dayon sa ulihang mga adlaw siya ra pod ang tawag sa mga nahibilin sa mga kaliwatan ni Jacob. Mao lagi kung sa ako nga igsoon makaingon ko nga dili gyud matugkad usab nato ang kahibalo sa Dios. Nagasalamat Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.